Simula sa simpleng na pagsulap-sulap, nagpapapansin sa'yo. Bibi Labs, money bouquet para sa imuha. Unta, sugdon ako nimo. Ihatag yun mo na sa kuha. Tanawa. Ano na ka, Bibi Labs? Mingawa ron, oy. Sa may gwapo himuon ron. Sukad na human na ang klase. Wa na gid nagsamok-samok si Agata sa kuha. Asa nakatong bayana ato? Buhi pa baka to? Pero hinoon, peaceful na akong kinabuhi nga wala na siya napakita sa kuha. Unta magpirmi na para wala na isamok sa akong kinabuhi. Okay na baka nino? Nag-effort bayad jud kog pangayuan ni mama para lang jud ihatag sa iyaha. Kuan bayad jud ni tanan? $1 million. Gimingaw na bayad jud ko ni Bibi Labs. Pero kabalo man ko nga naa siya dire. Kay diri ra man gyud siya moadto basta walay klase. Bidaw be, for sure naato siya sa punuan sa nangka. Hala, tura si Bibi Labs oh. Kagwapo gyud niya oy. Deserve gyud ni Bibi Labs kaning bouquet of money. For sure malipay si Bibi Labs ani. Kay makapalit naman siya ani og wow. Saon man ako ni paghatag sa iyahan no? Dapat makakuha ko og sakto nga timing. Bidaw bi asa man ko ani mo tago para makaplano ko. Kanding! Kagwang kang kandinga ka. Abi na kog tikbalang. Kanding man di ay. Hawda gid ni Bibi Labs magitar oy. Nag-imagine na hinuon ko nga iya kong haranahan. Haranahin kita, san ka man magpunta. Gikilig agad ko. Bibi Labs, kanusa pa man jud ko nimo pakaslan oy. Yati kang kandinga ka, gisungay pa nimo akong lubot. Wa pa gani ka sungay si Bibi Labs ani naguna-una na ka. Bahala na. Duulo na nako ni. Simula sa simpleng na pagsulap-sulap, nagpapapansin sa'yo. Kinsa man eh? Murag pamilyar lagi. Hi Bibi Labs! Puti ka may Agata? Ikaw na? No other than your future wife. Nagunsa naman po ka dire? Bibi Labs uy! Bago ra gani ko naabot, nasuko dayon. Wadi ka gimingaw nako. Nawala ba ako tulo ka adlaw sa imong pananaw ha? Unya, unsay labot nako? Kapispol ra sa akong kinabuhi ug wala ka? Grabe pug ka Bibi Labs uy, masakitan man pud akong heart. Gimingaw na ba ako nimo pag-ayo? Agata, wa ko'y labot og gimingaw ka nako, kay ako wa ko mingawan nimo. Unsaon man gid taon ti kapag pasabot aron di na ka magsigduol nako. Bunala na lang kahati kaning gitar. Ayaw pud Bibi Labs. Pero dili sa ta mag-away Bibi Labs. Nasa ko ihatag nimo. Taana po ka ng hatag-hatag ni mga puro kabuang. Unsa naman po na? Bibi Labs, dili ni siya makaon, dili ni siya masakyan, pero pwede ka makapalit og unsay gusto nimo. Nangawat na po ka no? Wala Bibi Labs uy. Kay sa tulo ka adlaw ako ning gitiguman para na ako ihatag nimo. Nabuwang naman siguro ka. Unsa naman po na? 3, 2, 1, surprise! Hala! Asa man na nimo gikan kadaghan man anang kwarta? Ay na si pangutana diha Bibi Labs kay ako ning gitiguman. Kabalo ka og pila ni 1.5 milk. Ha? Sure ka? Legit good na? Bibi Labs, money bouquet para sa imuha. Unta, sugdon ako nimo. Bibi Labs oh, kita na ha. Sure niya ko na ni. Time pa. Plimani man eh. Plimani bitaw na Bibi Labs. Pero ano man sila nga butangan ra daw na gas. Matinuod na daw na. Ay nabuwang naman siguro kang bayana ka. Nganong tagaan mo ko ni magplimani? Unsa man ko bata? Baby, kay baby mantika. Baby ni ha? Oh, lamlaman na. Ngano di ka Bibi Labs? Dili na pud nimo ni dawaton. Naabtan ba akong kadlawon og hinimo ani ha? Aw, ihatag nimo na sa kuha, be ambe. Ihatag nimo na sa kuha. Tanawa. Ngano di ka Bibi Labs? Lamlaman ang piki ni mga buke kay wa ko mahangol ana. Sukad karon ay nagpakita sa kuha.